Paspas kaayo ang mga adlaw, no? How time flies. Ingon palagi nga time pass so swiftly for those who enjoy. Siguro nag-enjoy lang yun siguro ta. Mauna nga nalingaw ta, muna nga paspas kayo ang tanaw nato sa panahon, sa paglabay sa mga adlaw. Ug murag wala lang nato panumbaling nga bitaw nga karon di ay naanata sa ika-unom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. O tiaw mo na, pila lang man to, murag niaging bulan man lang to. Ingon ana di ay kapaspas ang pagdagan, pagpuli sa mga adlaw. Ug mga igsoon, nindot nga we make ourselves aware nga paspas ang adlaw, naanata sa ika-unom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, tungod kay murabaog a sort of review, no? Ato ang balit lantaw lang sa ato ang gisugdan nga katong Easter Sunday ug atong pangutan-on nato ang atong kaugalingon ning maong pangutana. Unsa man di ay ang kalabutan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo gikan sa kamatayon diha sa atong pagtuo. So, how important is the resurrection of our Lord to our faith? So, doon na yun na siya kanang gitawag nga relationship nga dili malugti, no? Nakabugkos yun na siya. Doon ay kalabutan ang nahitabo nga pagkabanhaw sa atong Ginoo gikan sa kamatayon diha sa atong pagtuo. Og mao kini nga ang iyahang pagkabanhaw mao ang pundasyon, the cornerstone of our faith. Gani giingon na this is the core of our faith, ang kinauyukan sa atong pagtuo. Na nakahinumdum ta sa pagpanudlo ni San Pablo Apostol nga matud pa niya nga kawang ang atong pagtuo, walay kapuslanan ng atong pagsangyaw ug naapat ta sa sala kung wala na banhaw ang Ginoo. So ingon ana ka-importante, no? Tinuod man nganong naamang ko diri karon nga magistorya, una sa tanan nganong naaman mo diri, no? Nganong naaman ta nagkatigom diri. Well, tungod sa atong pagtuo nga lagi human nga namatay ang atong Ginoo, gibuntog niya mismo ang kamatayon ug wala nay gahom ang kamatayon kaniya. Mao nay kinauyukan sa atong pagtuo. Sa ato pa, mga igsoon, kung klaro na no? Kung crystal clear na ang atong pagtuo, sama na ka lig-on sa pinaka-lig-on ba nga bakal o metal, then dapat angay lang nga kung atong istoryahan ang atong paglaom, hope, nga nakabase sa ato ang pagtuo, then it should be something, our hope, it should be something that is unwavering, no? Dili nga matandog nga paglaom. Paglaom nga kita usab nga sama niya nabanhaw, moabot ang panahon nga kita usab mabanhaw, makig-uban kaniya ngadto sa iyahang gingharian. Murabag miingon nga nindot kay nga nabasa nako sa usa ka team building ang ilahang sa usa ka kumpanya ang ilahang tema, no? Ingon dito sa backdrop manggod sa ilahang stage nakabutang dito, tough times don't last, tough people do. So kana it is an expression of hope nga lagi kita sa mga kung atong isama ang ato ang mga kalisdanan, ang atong mga hagit sa panahon nga atong gisagubang, no? Sama ning si Jesus miatubang sa iyang kamatayon, ang kalisod, no? But then that itself don't last. No? Ang atong paglaom maogyod ang mulungtad tungod sa atong pagtuo. O diri makita nato ang gusto nako nga I would like to propose nga mao ni ang ato ang pamalandungan karon. Diha sa ikaduhang pagbasa, si San Pedro nagsulat sa mga Kristiyanos
Og sa maong sulat, gusto nako nga tagaan nato og emphasis kining mga butanga. Ang una nga iyang gihatag nga bahin sa iyang sulat, which can be found in the first chapter. Una yung bahin. Siyempre, salutary, no? Ang salutation nga bahin sa iyahang sulat, sa ato apa greeting, no? Ang iyang tawag is, ingon siya, mga hinigugma ko. Beloved. This is a very powerful greeting tungod kay nagpadayag ni nga mahinungdanon kaayo og suod sa kasing-kasing ni Pedro ang matag usa ka Kristiyanos. We see how much he regarded each member in the early Christian community nga kining mga tawhana gihatag kaniya sa Dios nga iyang atimanon, nga iyang panon. So close kaayo, suod kaayo sa iyang kasing-kasing. And so tinuuray gud nga iyang pagbati kanila nga pag-ingon, mga hinigugma ko, beloved. Dili ba kung aton tan-awon ni mauni ang pagsunod sa balaod o sugo sa atong Ginoo diha nga nadunggan nato ini mga niaging adlaw nga more on kining gikan sa long farewell speech or farewell address ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Love one another. Paghigugmaay kamo. So munang una nga ato tagaan og pagtagad. Ikaduha, matud pa ni San Pedro, ingon siya, tanawon sa nako ang Cebuano translation, kaya nga akong nasulat, English. Matod ni San Pedro, hinunua, pasidunggin ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Ana bang gitawag nga instruction bitaw? Admonition nga kabahin sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, mao kini nga himuang balaan ang imong kaugalingon pinaagi sa pagdawat kang Kristo nga imong Ginoo og siya lang, no? So it is a very simple nga pahimangno sa mga magtotoo nga sa ilahang kinabuhi sa pagdawat nila sa pagtuo sa nabanhaw nga Dios, nga wala sila laing giila nga Dios kundi usa lamang ang Dios nga nabanhaw nga mao si Hesukristo. So nindot kayo nga gitagaan nag-emphasis ni San Pedro sa iyang sulat. Og tuod man, this is a new, dili ni siya bag-o nga kanang balaod o pagpahinumdum. Tungod kay it is simply a re-echo, no? Iya lang giusab, gipahinumdum lang gani ang una gyud nga sugo sa Ginoo, the first commandment. Okay? So munang ikaduha. Ikatulo nga bahin mao ni. Matud pa ni San Pedro, pangandam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa sa magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Matud pa niya, be ready to explain sa mga tao nga mangita, no? Kung gusto siya makigsayod, kung unsa, ungano nga ingon ana na lang ang imuhang paglaom. Asa gikan ang imong paglaom. Mga igsuon, this requires, no, nagkinahanglan ni nga sure gyud ang tinun-an, ang magsusunod ni Kristo sa iyahang paglaom. There should be a certainty of hope nga gihuptan. Importante ni tungod kay mao kini ang mahimong testimony nga ipakita o pahinumdum ngadto sa uban nga nagkinahanglan nga gusto makigsayod niini. So importante kini mga igsuon ang ato ang pagtuo, no? Nga ato ang paglaom rather. Nga ato ang huptan ni siya kanunay. Kay dunay mga tao gyud from time to time nga nanginahanglan nga makadungog
ngano nga ingon ana na lang kalalom ang ato ang paglaom. Karon tan-aw nato kung unsa ang epekto sa paglaom dan diha sa mga apostoles, labi na sa ato ang nadungog karon sa unang pagbasa sa kasinatian ni Felipe. Si Felipe sayod ta diha sa bago ra man nato gisaulog ang iyang kapistahan niaging semana lang. Ug matod pa sa mga nakita sa mga hanas sa diha sa kasulatan nga talagsa ra kaayo mahisgutan si Felipe. Apan karon diri sa atong unang pagbasa diha sa buhat sa mga apostoles, doon na siya ingon tag dako di ay kayo nga papel diha sa pagpalambo sa pagtuo mahitungod kang Hesukristo. Diha ato nadunggan nga didto siya miadto sa lugar sa Samaria. Nasayod biyata nga kining maong misyon. Dako kay ning hagit, very challenging. Nganuman kay nasayra nato nga ang mga Hudiyo o ang mga Samarianon, mga Samaritans, dili maayo og kanang relationship. Ang una-una manggod kining mga Hudiyo nga alang nila kining mga Samarianhon, Samaritano, mga second-class citizens ni sila. Tungod lagi pod kay kadaghanan na kanila bunga na sa mga anak na sa mga intermarriages sa mga Hudiyo o sa mga pagano. Sa ato pa ang ilang kaliwat nasagula na dili na pure breed nga mga Hudiyo. Muna gitan-aw sila nga second-class citizen. Gina-underestimate sila sa mga Hudiyo. So, sa maong pagtrato kanila sa mga Hudiyo, so, dunay mutual enmity. Wa pod ganahi ang mga Samarianhon sa mga Hudiyo. So, we can only imagine nga pag-adto ni Felipe dito sa Samaria, dili kay siya ingon nga welcome. No? Mutual man. Ang dili kayo sila maayo og relationship. But then, nakita nato nga wala mi-give up si Felipe. Gani siguro gipili gyud niya nga ang iyahang misyon nga unahon mao ang mga Samarianhon. Bisan paglisod kini nga klase sa misyon. Pero wa siya nawad-an og paglaom. Nagpabilin ang iyang paglaom. Ug nakita nato nga in the end nagmalampuson si Felipe. Tanan nga naminaw kaniya. Munabag they were spellbound. Dili lang pod kay nakadungog sila sa maayo niya nga mga pagtulunan, mga pulong, kundili nakita niya ang daghang katingalahan nga mga butang. Naayo ang mga bakol, gihingilin ang mga nayawaan. No? Ug tungod niini, nalipay ang mga Kristiyano sa Jerusalem ug nangadto sila si Pedro ug si Juan aron nga pag-ampo sa matag usa sa mga Kristiyanos didto nga hatagan sila sa gasa sa Espiritu Santo. So ingon ana ang bunga sa paglaom. Tungod kay gisustain ang paglaom. Ug diha sa atong ebanghelyo, angay lang pod nga huptan ug barugan nato pag-ayo ang atong paglaom tungod kay do na may klaro nga assurance God. No? There is a certain assurance matud pa sa atong Ginoo nga kung kita nahigugma kaniya, kita mutuman sa iyahang mga sugo. If we love Him, then we have to keep His commandments. Kining commandments manggod, ang una natong maunahon-naon kanang pagsunod na gyud sa balaod. Pero nindot kayo ang kining inguntag rewarding ni Bishop Ambo David sa iyahang reflection. Nga matod pa niya, gitawag lang ni siya nga 10 commandments. Pero kung ato if we look closely to this, it is more than just commandments. I think the word there, matod pa niya, is commitment. Commitment. No? So if there is commitment, there must be love. Kung doon ay pagtahan sa kaugalingon, diha sa panaghiusa sa Diyos o sa tao, kining atong gisuryahan, kining commitment, no, or commandment, then naay gugma. Because we could not commit ourselves if there is no love. Sama guna sa mga mag-uyab, pwede ba nang maingon lang ng mag-uyab nga, uyab lang good ta, ingon ani lang good. No? Pero, pwede po ka mo entertain o kuan, mag-text po ka sa lain, ako po, pwede po, walay commitment, love na. Tino, dili na love, no? Binuang na. Okay? So if there is a commitment, there is that singularity of heart. No? Usa lang ang gisulti sa kasing-kasing. So there is commitment, there is love. Ang nindot ani nga kasiguraduhan matud pas ni Jesus diri sa ato ang ebanghelyo
nga siya muuban kanato, nga sa mga siya naa sa amahan, siya anaa kanato. That indwelling, that presence, abiding presence, nga kanunay nga presensya sa Ginoo diha kanato, kana lang mismo nindot na kaayo na nga rason nga ato ang huptan ang atong paglaom. Tough times don't last. Tough people do. Munang kinahanglan nga atong barugan ang ato ang paglaom. Mga igsoon, nakainomdom ko usa ka istorya. Kining kainit sa panahon, gawas na atong mga ubo. Kinumdum ko usa ka istorya nga kaniadto daw dugay na dunay gihimo nga experiment sa mahitungod sa kanang paglaom. Pero makaingon ta katawanan ng maong eksperimento kay ang gigamit nga subject sa experiment mga ilaga laboratory rats, no? Of course dili lang mga ilaga sa atong balay nga itom, no? Kanang mga puti ba, mga pygmies. Okay? So ang maong experiment, nag-andam sila og duha ka bathtubs, no? Bathtub 1, bathtub 2, gipuno nila og tubig. Og sa maong bathtub gibutang nila ang mga ilaga. O so, siyempre, kay tubig god. So ang mga ilaga perti kunong salom, perting salom. Ang ilang observation nga kining bathtub 1, diin dahay mga ilaga nga salom, human ang usa ka oras, wala na. Namatay na sila. Nalunod na. Nalumos. Pero kining bathtub 2, ang ilang gibuhat, una pa mag 1 hour, sa sigig salom sa mga ilaga, ilang gikuha ang mga ilaga. And then, for like 5 minutes, ilahang gipahulay ang ilaga sa mala. O diya, ibalik na po nila ang ilaga. Langoy na pong mga ilaga. And then again, before mag 1 hour, ilan na pong gikuha, tagaan na po nila pahulay og pila ka minuto. Natingala sila nga ang mga ilaga ning survive for the next 24 hours. Maura na ilang ginabuhat, sige. Muna ilang ginabuhat. Makaingon ta, ang ilahang conclusion sa ilahang experiment, mauni nga, nag-survive ang mga ilaga sa bathtub B, dili tungod kay naa sila'y pahulay. Dili tungod kay gitagaan sila og pila ka minuto nga makapahulay sa sige nilang langoy-langoy. Kundili sa mga huna-huna sa utok sa mga ilaga because they work by conditioning, no? Wa man na sila gyud faculty to wa man sila faculty to reason, no? Gamay biya kay nagmanga utok ng mga ilaga, no? Pero matud pa nila nag-survive ang mga ilaga tungod kay ilang gihuna-huna lang nga sige lang, langoy lang. Kwaon lagi taani. Naagi panahon nga kwaon ra gyud taani, nya tagaan tagpahulay. Ibalik man ta, pero sige lang, langoy lang ta. Kwaon lang gyapon ta ni ani, di gyud ta mamatay. And they survive even after 24 hours. Moral lesson, na bisan gani ang mga ilaga nga unthinking animal nga naaman sila ipaglaom, di ba kaha, dapat lang, angay lang kita, nga doon na yun tayo hugot nga paglaom. And speaking of hope, mga igsoon, kung doon na may mga tao sa kalibutan nga hupot kanang muhupot yun o sa paglaom, maugid ning mga inahan. Karon atong gisaulog ang Mother's Day, ato silang pasidunggan, kay lagi sila ang mga tao nga, di man po siguro mo suko ang mga amahan ani no, kumuingon ta nga, and the best example yun sa mga tao nga hugot og kanang paglaom ang mga inahan, no? Kay gikan pa sa sabakan ng ilang mga anak, naglaom na sila nga maayo pag-deliver ang ilang anak, no? Nga mudako nga maayo ang ilang mga anak. Kining tanan gihuptan nila pinaagi diha sa paglaom. Mga igsuon, pangayoon nato sa Ginoo kining gasa sa paglaom nga base mismo diha sa atong lalum nga pagtuo. Amen. Manindog kita, ug karon atong ipadayag ang atong pagtuo nagatuo